Ma'am, di man jud kamahayan mo. Kay dako man kay nga speaker, ma'am, no, ma'am. Ma'am. Ha? Dako? Dako gid ya. Di mo kamahayan kay dako taas nya. Lingin sa ba, lingin. Di ma'am. Ma'am. Kung mukanta mo, ma'am, murag mo butik up mo ato sa langit mo kay next tingog mo. Ma'am, speaker ka, ma'am. Ma'am. Speaker, ma'am, pautang, ma'am, speaker. Wala na ba mi kwarta ya? Ha? Wala ni kwarta. Ma'am, barato na kayo. Okay, silong pares. Nilo para ba Ma'am, ya? barato na kayo, ma'am. Barato na kayo, di ka mahayan, dako. Di ka mahayan. Pila sad na ya? Wanis, ma'am, sa tindahan, ma'am, is 10,000 niya. Nakapungo, ma'am, kung ganun bisura na ko. Madara ni upuan, ma'am, kanang 6,000. Ano ka nasisira, ulo? Hala, dili ra ba makaya sa mga budget ya kay kanang dili. Nga na po Paano na mo po, yung bayarin po ang mga anak sa kanbas. Kailangan ba? Oh, ano ba, no? Pero, ma'am, di man yun di ka mahayan, ma'am. Ay, kadako, man kayo nga speaker, ma'am, no, ma'am. Ma'am, ha? Dako? Dako gid ya. Ito, ma'am, di ka mahayan, ma'am. Uy, oh, tanawa, ma'am. Di ka mahayan ng speaker, ma'am. Kaya no, quality siya. Dako, taas. No? Ha? Taas, gino? Mo, may ginahal ko, ma'am. Ina, mas, pwede mo, ma'am. Pwede mo. Kanang dili gid lagi makaya sa mga budget ya kay kanang napamita kang baryonan pud ba. Ah, ano mo, mayroon nun di. Ay, ano na lang, para makasave mo. Ano lang. Utangan na lang, ma'am. Utangan na lang. Ha? Utangan na lang, ma'am. Utang. Ha? Utang na lang, ma'am. Utang. Ha? Ma'am, binuan ra, ma'am. Rato ra kay binuan, ma'am. Di mo ka mahayo kay dako taas nya. Lingin siya ba? Lingin. Huwag mong subukan. Di, ma'am. Ha, ma'am? Ma'am, kaya ba, ma'am? Dili, ma'am. Sa Dili malin. lagi kaya ya. Ha? Balik-balik lang niya diri ya. Wala nang basta. Ha? Balik na ito hangtod sa maubos ang price sa imong speaker ba. Nya, utang naman ako, ma'am. Dili lang mo, ma'am. Dili lang ya eh. Kay, nga naman, ma'am. Di madagi, ma'am. Dili gid ya. Magkamahayan, ma'am. Kaya pati gunin ako, ma'am. Sulit, ma'am. Pero kung mukanta mo, ma'am, murag mo, butig up mo ato sa langit mo. Kay, next tingog, ma'am. Paano masabi? Next tingog, ma'am. Ha? Di lang, ma'am. Dili lang ya eh. Balik-balik lang ko diri, ma'am. Ay, Balik-balik sa man nga, lang yan. magdagog, hindot nga. Dako, ma'am. Dako pag ni ma'am. Ano Okay, man? dili dili imong ta. Ha? Pwede lang di ka mag-dog speaker. Pwede lang, di ko mag-speaker. Ah, mabalik ako diri, ma'am. Balik lang yun. Sure, ma'am. Balik lang Balik. yan. Ha? Ah, di lang ako mag-speaker. Pwede lang ako mabalik diri. Dili lang ya. Ha? Pwede ra? Dili ra. Kanya, mo balik ako sunod. Adlaw. Sige sige ya. Ha, okay ra niyo? Balik ko nya. Dili lang ko speaker dito. Mo ah. Ha? Para maka kuan sa tagaw kayo ma. Ah, barang ako. Tabi. Oo, okay na, okay na. Okay ra gid ha? Ah, sige, sige. Ah, mo to. Yato na ko. Ah, sige, sige. Salamat. Sige, sige.